So karon magpadayon kita sa bag-o nga serye nga nagsubay sa Ebanghelyo ni Mateo. Ug kini giuluhan og ang hari ug ang iyang gingharian. Isip kabahin sa ato ang serye, giawhag ang tanan sa pagbasa sa usa ka kapitulo sa basahon sa Mateo sa matag adlaw. Dili siguro kay na bugat, no? Ug sa kalamgitan ini, hisgutan ko sa dili madugay ang pipila ka butang, no? Ang atong i-review lang. Sa kapitulo 1, excuse me. Kapitulo 1 sa Mateo, 1 ngadto sa 17, atong gisgutan sa miagi ang kagikan ni Hesus. Pagkatao ni Kristo ug pagbisita sa mga mago ug pag-ikyas ngadto sa Ehipto ug ang iyang pagbalik ug ilang pagbalik ana sa kapitulo 1, 18 hangtod sa kapitulo 2 ngadto sa 23 bersikulo 23, no? Ug sa kapitulo 3 atong makita dinhi nagisgot kani mahitungod ni Juan Bautista, antig bautismo usa sab siya sad ang nagbautismo ni Ginoong Hesukristo, Hesus, no? So arita sa kapitulo 4 1 ngadto sa 11 mao ni ang nagisgot sa pagtintal ni Satanas ni Hesus dito sa kamingawan. Ug atong nakita ug nabasa nga nang madaugon gayud si Ginoong Hesus. Ug sa kapitulo 4, 12 ngadto sa 25, mao ni ang pagsugod ni Ginoong Hesukristo sa pagpangalagad, sa pagsangyaw, pagtawag sa iyang unang mga disipulo ug pag-ayo sa mga masakiton. Mao ni ang mga topic nga atong gipakita. Ato ning gibasa aron aduna kay mo idea nga bisag usa lang ka kapitulo sa matag adlaw udi man gani ug di mada si mana okay ra basta mo basa lang gyud ta aron atong masinati ug mahibaw-an nato gyud unsa ang dagan sa basahon sa Mateo. So sa kapitulo 4:23 mao ni summary o kalangkuban nga pahayag sa pagministeryo ni Ginoong Hesus. Nya aduna kini duha ka aspeto sa pagministeryo niya. Una, pinagi sa pulong. Pinagi siyang pulong, nagtudlo siya pagsangyaw sa Ebanghelyo mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang ikaduha nga aspeto mao ni sa buhat. Iyang gihimo mo ang pag-ayo sa mga balatian sa mga adunay sakit ug mga kasakit. Mao ni ang duha ka aspeto sa atong makita dinha sa kalangkuban nga pahayag diha sa Mateo 4:23. Diin mao ang pulong ug ang buhat. Ug mausab kini ang pasiunang pahayag. Kining Mateo 4:23 mao ni siya una o pasiuna nga pahayag o introduction sa basahon sa Mateo nga makita nato gyud ang iyang lintunganay sa sugilanon kun unsay tumuong tuyo ni Mateo nganong gisulat kini niya. Human ini si Mateo nagsulat mahitungod ni Hesus nga nagtudlo ug nagsangyaw sa pulong. Mao to ang pinakataas niya nga wali nga anaa sa tulo ka kapitulo sa 5, 6 ug 7 nga atong gitawag og Sermon on the Mount. Ug atong pakliyon ang kapitulo 8 ug 9 makita ang mga sugilanon nga nagulagway sa pagministeryo ni Hesus nga nagpanglihok ilabi na ang iyang pagpangayo. Diha nato makita kung unsa gyud nga walay puas ang iyang paghimo sa iyang buluhaton alang sa gingharian sa Dios. O kamo nagsunod sa ato ang daily Bible reading sa Mateo 1 ngadto sa 7. Atong paghisgutan, maghisgot kita karon sa usa ka bersikulo gikan niini nga naa sa Mateo 6. So akong gihangyo atong nga kaigsunan nga manindog ta agig pagtahod o pagbasa sa ato ang sitas karong adlaw. Sorry. Mateo 6:10 ang Biblia. Muabot unta ang imong gingharian, matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Magampo ta ngayon, sorry. Langit nung amahan, balaan nga Dios, gamahanan ka uwat. Ikaw ang tag-iya sa tanan, Ginoo. Ug nining kapunon Ginoo God, muduol kami diha kanimo o Dios imong tiilan. Pinaubos ang among kaugalingon, among kasing-kasing.
O kini dili na mo mahimo Ginoo kun dili pinaagi si imong grasya nga kami makahimo nini Ginoo Dios. Among isalig kanimo kining imong bulhaton imong gihatag kanamo imong gisangon namo nining kapunon. Mga pagtulun-an nga mo pagabat-baton aron makakutlo kami og mga leksyon alang sa among kinabuhi nga mo kining ma-apply sa matag adlaw. Tuguti amahan nga nining maong buluhaton walay makabalda Ginoo bisan pang buhat sa kaaway sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amo kining gisangat kanimo, amo silang gihinginlan aron dili sila magsamok sa imong buluhaton nga magpadayon ug magbalampuson kini inubanan sa imong proteksyon sa imong grasya. Ug salamat sa imong gugma nini kapunon ulian ka namo sa tanan dungog gimaya pagdaig pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manluluwas. Amen. Ug amen. Maningkod ta mga igsoon. Muabot ang imong gingharian. Sa nahisgutan nato na sa una nga mga dagko nga tema sa basahon sa Mateo, mao ang mahitungod ni Hesus isip hari ug ang iyang gingharian. So usa ka hari tawgon og hari aduna gyud na siya gingharian. Apan kini dili lang makita sa Mateo, makita usab ni nato sa tibuok ebanghelyo. Ang giingon dinhi nga tibuok ebanghelyo ang upat ka basahon Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Ang pulong nga tawag nato og Kingdom of God o gingharian sa Dios. Gibalik-balik kini sa 68 kahigayon. O ang Kingdom of Heaven o gingharian sa langit gibalik kini sa 32 kahigayon. Ingon ta si Jesus magkahisgot gayod sa makadaghan ngadto sa iyang mga disipulo mahitungod sa gingharian sa Dios. Mao ni iyang pagsugod sa iyang ebanghelyo sa iyang pagsangyaw sa pulong ug wa sila iyang gihisgutan mao ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Sa atong gibasa nga sitas nga dili na bag-o kanato, pamilyar kita niini. Muabot ang imong gingharian. The Lord's Prayer na hiapil na siya nga atong gitawag og the Lord's Prayer. Labi na kita nagdako sa katilingban nga may dakong impluhensya sa nagdominar nato nga relihiyon. Sinati kita niini mga igsuon. Naani sa pirmi ni nato madunggan, no? Dinhi sa ato ang nasod nga gitawag og Catholic country. Ug dinhi sa bersikulo 10, Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an ug kanato tanan nga sa atong pag-ampo kita mo petisyon ug moabot unta ang iyang gingharian. Mo petisyon kita sa Ginoo, sa Dios nga moabot unta ang iyang gingharian. Dili kay ningon tag-unta nga way kasiguruan. Apan pag-ingon nato nga moabot sa iyang pag-ampo, moabot unta ang iyang gingharian. Mao ni nga atong paghangyo sa kanising-kasing ngadto sa Ginoo nga hangyo nato nga unta moabot ang iyang gingharian. Apan unsa man ang pasabot sa maghisgot sa gingharian ug unsa man ang pasabot kung maghisgot og gingharian sa Dios. Ang usa ka gingharian mao ang natad sa pagkontrol sa usa ka individual. Mayong tabungay usa ka lawak diin ang mga tuyo o kabubuton sa usa ka individual ang matuman. Ang kalikupan o iyahang palibot nahan ay uyon sa iyahang gusto, no pananglitan. Sa usa ka gingharian, kung aduna kay kaugalingon nimo nga kwarto, opisina o usa ka lawak o buhatan, ang pagkahan ay sa tanang mga butang o sa kabtangan sama sa mga lingkuranan, lamisa, kung asa kini nakaposisyon unahin mutang, sama sa mga libro, mga papel, bulpin o uban pa, adunay piho nga katuyuan, subay sa iyang pagbuot o sa imong pagbuot. O kung adunay manghilabot o mag-usab niini, dili jud ka mahimuot. Kay imo man ka nang giisip nga imo ning gingharian ako ang magbuot dinhing dapita. Ug doon na sa kay tumo og tuyo ug piho kayo ang imong katuyuan nga imo kini gihimo aron kun sa panahon nga doon na kay pangitaon sa imong butang dili na ka magsigi og pangita tungod kinahibalo na ka nga imo nang gibutang sa usa ka lugar. Busa unsa man ang natad sa otoridad sa Dios.
Ang gingharian sa Dios gitawag og langit. Diin ang iyang pagbuot perpekto ug matuman gayud. Diin ang maong lugar nagpakita sa kinaiya niya, kinaiya sa Dios. Unsa man kini? Kalinaw, kalipay, kamatuoran, grasya, kadagaya ug kahayag. Mao ni ang kinaiya sa Dios apan atong tan-awon tukion nato daghan kayo. Mao lang ni atong gimension mga igsoon, no? Ang gingharian sa Dios maayo ug ang tanan maayo tungod kay siya ang nagdumala maayo man. Mao nay timan-an nato ha. Ang gingharian sa Dios maayo ug ang tanan maayo tungod kay siya ang nagdumala maayo man. Dugang panini naghari usab ang Dios niining kalibutan. Pugmingong taging harian sa Dios ang ato usay maatong masud sa atong hunahuna ang langit. Apan giingon dinhi sa Salmo 47 kapitulo 47 bersikulo 2 gikan sa basahon sa ang Biblia. Nag-ingon ini sa bersikulo 2 kay ang Ginoo ang labing halangdon makalilisang bantugan hari sa tibuok kalibutan. So mao na nga mao ni gingon nga dugang panin na naghari usab ang Dios dinhi sa kalibutan. Dili lang dito sa langit. Ug atong tan-awon sa mga Kronikas 1 Kronikas nag-ingon dinhi sa kapitulo 29 11 ug 12. Ningon dinhi imo o Ginoo ang pagkadako ug ang gahom ug ang himaya ug ang pagdaog ug ang pagkahalangdon kay ang tanan nga naa sa kalangitan ug sa yuta imo. Imo ang gingharian o Ginoo ug ikaw gituboy ingon nga pangulo sa tanan. Ang mga bahandi ug dungog nagagikan kanimo ug ikaw naghari sa tanan. Diha sa imong mga kamot ang gahom kusog ug sa imong mga kamot mao ang pagkadako ug ang paghatag og kusog sa tanan. So kung nato makita kini maong bersikulo mga igsuon, way laing labaw dinhi kundi ang atong Dios dito sa langit ug diri sa yuta. Ug dunay siya gingharian sa langit kaning kalibutan siya usab tag-iya. Ug sa atong kasagaran nato bandungog moingon mata kanang kaning atong kaaway gitawag manig Prince of Peace. Gisunod-sunod naman anyang Ginoo pero ang atong Ginoo mo'y hari. Si Ginoong Hesukristo Prince of Peace gihapon na. Pero kaning kaaway grabe jud kayo ni siya magsige sunod-sunod kay nangandoy mo gid siya nga tupong siya or mulabaw. Pero kana ang trabaho sa Ginoo na ato ihatag sa Ginoo. Busa ang gingharian sa Dios mo ang langit ug ang yuta o kalibutan. So langit ug yuta mo ang gingharian sa Dios. Dili tingali pangutana nga ang langit gingharian sa Dios tungod kay perpekto. May mga ganit tag langit gingharian sa Dios, okay na. Perpekto na siya. Mo na nga matuman tanan niyang mga balaod ug sugo sa maong gingharian sa langit. Mo ni atong gisgutan. Apan kun maghisgot kita dinhi sa yuta o sa kalibutan isip gingharian sa Dios, makapangutana ta, natuman bagayod ang tanang sugo ug balaod sa Ginoo? Mituman ba ang mga sakop sa tanan niyang pagbuot ug mga maanindot nga plano? Dili nato ikapangutana nga ang gingharian sa Dios dito sa langit tanan perpekto, tanan natuman ubo sa iyang kabubuton. Apan ang pangutana dinhi sa kalibutan. Matag adlaw nga balita nagpakita nga kini dili hingpit nga nahitabo. Wala gini nato babasi nga ang tanan ug atong tan-awon natuman gyud ang kabubuton sa Ginoo. Ano na gayoy pakigbatok sa bisan asa ug sa bisan unsa man nga aspeto sa mga pangitabo dinhi sa kalibutan. Unsa man kini? Anay adunay kamatayon, adunay kasakit ug kalisod. Sa mismo mga panimalay adunay pakigbisog ug kalinaw, naay gubot. Bisag mingon ta nga kini gingharian sa Dios apan niya sa kalibutan, walay perpekto. Busa unsaon man nato paghimutang o pagsabot nga ang kalibutan isip gingharian sa Dios. Tug karunon kayo di na makabot bisan unsa kalantip sa atong salabutan nga moingon ta ang gingharian ang kalibutan gingharian sa Dios.
nga unta o gingharian sa Dios perpekto. Mao na atong tan-awon nga ang giingon dinhi matud pa sa usa ka theologian, gitawag niya kini nga ang gingharian sa Dios anaa na apan dili pa. Naa na pero dili pa. Ang gingharian sa Dios anaa na tungod og pinaagi ni Hesukristo nga mianhi sa kalibutan. Sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw nga nagtuman sa mga kasulatan o nagsilyo sa kadaugan sa Dios batok sa sala. Sa kamatayon ug batok ni Satanas hangtod sa kahangturan ug kini mahingpit sa iyang pagbalik. So atong nakita dinhi ang gingharian sa Dios anaa na apan dili pa. Mao ni gipasabot dinhi ug kini mahingpit sa iyahang pagbalik. So dili pa hingpit yun. Tungod kay si Ginoong Hesukristo ni saad nga mubalik siya dinhi sa kalibutan. Apan dili pa tungod kay si Satanas gitawag nga gamhanan sa kahina dinhi sa kalibutan, mao ni dakong babag mga igsoon. Atong tan-awon sa taga Efeso 2 kapitulo 2 bersikulo 2. Nagaingon dinhi, kaniadto kamo nagkinabuhi sumala sa pamaagi nining kalibutan sumala sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao naglihok diha sa mga tao nga mga masupilon. So dunay laing espiritu nga nagdumala nining mga tawhana. Unsa man ning mga tawhana? Ang gigamhan aning mga espiritu mga tao nga masupilon. Ang mga dautan. Atong tanawon sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4 nag-ingon, diha kanila ang mga huna-huna sa mga dili magtotoo gibutaan sa Dios nining panahon na aron dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita. Sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios. Gibutaan sila. Busa ang gingharian sa Dios ana-ana apan dili pa. Kinihingpit kun unsa kini angay nga gingharian nga susama sa gingharian sa langit. Mao nga si Kristo nagtudlo sa pagampo nga matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao ni pagampo nga petisyon nato nga atong gisang-at sa Dios aron mahimo nang tinud-anay hingpit nga gingharian sa Dios ang atong kalibutan. Sama nga mag-ingon ka nga ang imong natad sa otoridad o Dios ipalapad og ipatuman dinhi sa kalibutan, mahanay ang tanan sama dinha sa langit kun unsa sa itaas mausab unta dinhi sa ubos. Mao na atong gipangandoy. Masusama dito sa langit ang atong kahimtang. Nga iyang gingharian dito ug gingharian dinhi usana. Pan sa ato nang gisigutan, nana ang gingharian sa Dios apan dili pa. Tungod kay wala pumubalik si Ginoong Hesukristo. Ug buot nga imong hunaon kun unsa sabton ang maong pagampo, kini nagpasabot usab nga andam ikaw nga ang Dios magdumala dili ikaw. Ang Dios ang magdumala dili ikaw. Sorry. Ug mao kini anda kong pakigbisog sa mga tao. Kay usahay ang atong kaugalingon mo patigbabaw nga kitay magbuot kuno sa atong buhaton, kitay magbuot sa atong kinabuhi. Ang maong pagampo dili gyud sayon. Kanang moingon ka nga ang magdumala ikaw matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Mao ni pagampo nga lisod kayo. Tungod kay ug dili nato na siya matuki kun unsa gyud pasabot niya na. Dili gyud ta makasabot nini. Mao kini ang paghisgutan karon. Aron kita malamdagan o makasabot pag-ayo sa mga pagampo nga gitudlo ni Hesus. Ug karong adlaw o atong paghisgutan karon mao kini ang tulo ka pagtulunan. Ang una, gipamatud-an ang pagdumala sa Dios sa atong kinabuhi. Ang ikaduha, gipahayag nga ang kabubuton sa Dios ang labing maayo. Ikatulo, gitinguha ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. So atong tukion ug atong tan-awon ang una. Gipamatud-an ang pagdumala sa Dios sa atong kinabuhi. Kung gipamatud-an sa Dios atong kinabuhi nga siyang nagdumala, so atong tan-awon sa ato pa usa lamang ang pagbuot nga mahimong magpatigbabaw ang atong pagbuot o pagbuot sa Dios.
Usa lang. Matud pa sa Panultihon kapitulo 20:24 nag-ingon nga ang lakang sa usa ka tawo gimando sa Ginoo. Unsaon man sa tawo sa pagsabot sa iyang dalan. Usahay kita ang magbuot sa ato ang mga lakang, kita magbuot sa atong kinabuhi. Wala ganita kasabot kung usay atong dalan nga giagian tungod kay wala anta masayod. Ang Ginoo lamang. Matud pa sa usa ka Bible scholar ang niingon nga tawo dinhi mong bersikulo sa Hebrehanon nagpasabot nga usa ka gamhanan nga manggugubat. Gamhanan nga manggugubat, usa ka banggiitan og bantog nga manggugubat apan ang iyang mga lakang ang Dios ang nagmando. Bisag unsa siya ka banggiitan, umingon tag banggiitan itong panahon na banggiitan nga manggugubat, wa gyud musukol. Ug na may musukol patay. Banggiitan. Sa atong panahon karon ang gamhanan nga mga tao sama sa presidente, mga presidente atong makita daw sama nga ang ilang gusto mapatuman gayud ug sila nagbuot sa ilang kinabuhi ug kinabuhi sa uban. Dili ba kasagaran mo mahitabo atong makita? Apan luyon ining mga gamhanan nga tao ang Dios gihapon ang dumala ug mas labaw nga makagagahom. So kung unsa man atong kahimtang labi dinhi sa atong katilingban nga makita nato nga wala na mahimutang ang tanang pamaagi, hinumdumi ug ayaw kalimti nga ang Dios ang labing gamhanan. Siya ang nasayod sa tanan ug siya ang nagbando sa tanan. Kung ikaw ug ako karon naghago pagtukod sa atong mga kaugalingong gingharian ug nakatutok lamang kita niining mga butang sa kalibutan, mga bahandi nga atong gipundar, mga estado sa kinabuhi, posisyon, trabaho, balay, sakyanan, uban pang mga negosyo ug paghimo sa atong mga ngalan nga mahimong bantugan. Mahigsuon ang tanan kawang lang. Tungod kay kita lumalabay lamang. Mahanaw lang ang tanan dinhi sa kalibutan inig abot sa panahon nga kita mo taliwan. Unsaon ta man ang dakong bahandi? Unsaon man nato natong napundar? Nabulahan nang magsunod. Mao na gingon ni Solomon, wala gyud pulos ang tanan. Vanity of vanity. Apan ang gingarian sa Dios dili gayud matandog. Walay makaguba, walay makagunob. Kung atong tanawon sa Hebrehanon 12:28-29, ang Biblia nag-ingon, busa magpasalamat kita tungod sa atong pagkadawat sa gingharian nga dili matarog. Ug tungod niana ihalad nato ngadto sa Dios ang pagkapahimuot nga pagsimba ug inubanan sa pagtahod ug hadlok. Sa 29 nag-ingon, kaya ang atong Dios usa ka kalayo nga mag-ut-ut. Consuming fire. Kung atong tanawon, duha lang kapilianan. Magkinabuhi alang niining kalibutan na o magkinabuhi sa gingharian sa Dios. Gitagaan kita kay gayunan mo pili. Busa atong pag-ampo na alang niining duha. Moabot ang akong gingharian sa tao o moabot ang imong gingharian sa Dios. Asa man nga pag-ampo ang atong pilion niana. Busa kung kita mag-ampo ngadto sa Dios nga moabot ang imong gingharian sa Dios, imong gingharian. Kinahanglan usab nga kita mag-ampo nga mahanaw ang akong gingharian. Usa lamang magpatigbabaw. Kini nagpasabot nga ikaw ug ako nasayod og magkinabuhi nga matumong nga ang mga unahuna diha sa mga butang nga anaa sa itaas ug dili sa mga butang dinhi sa yuta. Mao nga ingon ta lisod kini nga pag-ampo. Tungod kay ang atong mga gipanglukdong balaod naaman tay mga garbo. Kung ato ning buhaton matandog gyud, matandog ta. Kay moingon ta nga isurrender man nato ang tanan. Panaagyoy uban nga dili gyud magpatibabaw gyud ang ilahang garbo nga makaya nila paghimo ang tanang butang. Pandili nato si piaton. Nga nagpasabot kini nga dili kita magplano o dili na kita maghago o mangundang sa pagpatigayon o pagpanginabuhi. Dili kini pasabot nga kita dili angay makapanag-iya o makabtangan o bandi. Dili usab kini pasabot nga kita pagkawalay pakabana na lang dinhi sa kalibutan. Dili na mao ang gipasabot. Ang gipasabot niini nga bisag unsa man ug sa tanang butang ang tumong og tuyo dili alang sa atong gingharian ug pagtuman sa atong pagbuot og himaya sa ato ang
ngalan. Dili na mao. Apan ang tumong og tuyo alang sa gingharian sa Dios pagtuman siyang pagbuot og himaya sa iyang ngalan, dili sa atong ngalan. Pangutana. Karon, ang Dios ba ang nagdumala sa inyong kinabuhi? Mao nay pangutana nga atong itisok sa ato ang hunahuna sa atong kasing-kasing. No. So mao kadto ang una. Gipamatud-an ang pagdumala sa Dios sa atong kinabuhi. Atong makita sa atong gisigutan nga nakita nato nga wala kita pasagdi sa Dios. Ang Dios ang nagdumala sa atong kinabuhi. So adto ta sa ikaduha. Gipahayag nga ang kabubuton sa Dios ang labing maayo. So dili ni bag-o para kanato labi na gyud katong hamtang dinha sa hamtong diha sa pagtuo. Dili ni bag-o kaning ang kabubuton sa Dios ang labing maayo. Nasayod ta, why wa masayod niya na? Pamilyar nakita niya na sa paggamit sa maong bersikulo ug atong makita na sa Roma 8:28 nga ang tanang butang ang Dios nagbuhat sa maayo. Magsitag balik niya ng maong bersikulo pero wala na tutukia kung unsa gyud buti pasabot o unsa gyud lintunganay nga gipasabot niya ng maong bersikulo. Sayon kay nato pagbatbat nini kung anaa pa sa maayong panahon. Apan inig-abot sa kalisod, sa kalisdanan, problema, suliran, sakuna, uban pa. Ang pahayag, mahimong pangutana. Nindot kita, all things work together for good. Nindot kayo pagsulti, pag-abot sa kalisod. Ha? Asa naman tong all things work together for good? All things gani, hasta kalisod. So nagbuhat ba ang Diyos? Makapangutana ta, nagbuhat ba ang Diyos sa maayo sa pagkawala sa akong trabaho? Daghan na kayo tagpangutana nga atong ilabay. Pangutana nga to sa Diyos. Nagbuhat ba ang Diyos sa maayo sa pag-abot sa kalamidad? Nagbuhat ba ang Diyos sa maayo sa pagkamatay sa akong mga minahal sa kinabuhi? Sa akong minahal sa kinabuhi? Ang atong gihuna-huna, ang atong gisaligan, ang atong gibarugan, nga kasiguruhan, nahimo na hinuong pagduda. Nagduda na ta sa Dios. Panatural lang nga mubati niini. Kay tao lang ta. Magduda ta, natural na sa usa ka tawo. Apan kun unsa ang imong tubag og buhaton, kun ikaw mubati niini, mao ang mas mahinungdanon. Dili nga kita gikulbaan, dili nga kita mubati og kahadlok og pagduda, dili na mao ang atong punto. Resulta lang na. Apan ang importante kung unsaon nimo pagtubag. Unsaon nimo, unsa imong buhaton kung anaa nga klase pagbati diha kanimo. Mao na ang mahinungdanon. Pangutana, mudangop ka ba sa Dios? O pasagdan nimong makpakyas ka ug motalikod sa Dios? Duha lang atong pagapilian sa atong pangbatbat dinhi, wa ta magdaghan og pilian, puti pula ra gyud ta. Mao nga kita angay mahinumdum nining pagampo nga gitudlo ni Hesus. Ug angay nato masabtan ang panglantaw ug pamaagi sa Dios sa atong pagampo. Mao ni nga moabot unta ang imong gingharian kisa may nagtudlo ini. Gitudluan kita sa Dios aron pagsangpit ngadto sa amahan, mao ni buhat ta ingna moabot unta ang imong gingharian. Mao ni paghangyo gikan sa tong kasing-kasing nga moabot unta imong gingharian. Kay kun moabot ang imong gingharian, matuman unta imong kabubuton dinhi sa yuta, paingon sa langit, wa nay samok, wa nay kagubot, wa nay kaguol, wa nay kamatayon. Pero dili pa ang gingharian sa Dios ni abot na pandili pa. Unsa man ang paglantaw sa pamaagi sa Dios sa ato ang angay masabtan jud dinhi. Atong tan-awon. Gipasabot kita sa Dios pinaagi nining maong bersikulo. Sa Jeremias 29:11, unsa may giingon dinhi? Ningon siya, kay ako nahibalo sa akong laraw alang kaninyo. Nag-ingon ang Ginoo. Mga laraw sa kaayuhan ug dili sa kadautan, sa paghatag kaninyo kaugmaon ug paglaom. Pero atong tan-awon kun unsa ni ang kahintang nini nganong kaingon na ni ang saad sa Dios. Kini pamilyar na kayo nato ng mga bersikulo daghan na gamit ini. Apan daghan patingali usab nga wala masayod sa pinakakonteksto niini. Ang maong saad gihatag ngadto sa mga Hudiyo
nga nabihag sa Babilonia. Usa kini kasaad sa paghatag og paglaom sa panahon nga nag-antos sila sa ilang kapilihan. Ug matod pa sa kasaysayan sa Biblia, ang maong saad wala gayud nila matagamtami ang katumanan niini sa dali nga panahon. So, wala sila makadawat dayon niini. Apan hinuon sila nag-antos pila ka tuig, 70 ka tuig. Gisaaran sila sa Dios nga akong plano ninyo, ang laraw alang kaninyo mao ang laraw sa kaayuhan, dili kadaotan paghatag ninyo kog maon og paglaom. Apan wala ni nila moabot hangtod ni abot ang 70 ka tuig nga katuigan isip mga binihag. Apan hinuon kun atong tan-awon milabay pa ang pipila ka mga katuigan una pa kining maong saad na tuman. Busa tingali kadaghanan sa mga Kristohano nagunhuna nga kini usa ka kasiguruan nga sa kinabuhi walay kasakit ug pag-antos. Kanang saad sa Dios nga ningon siya nga tagaan ta mo og kaayuhan dili kadaotan. Kining saad mga igsoon usay mosulod sa atong unahuna nga okay na wa gyud mga bati nga mahitabo. Pan kun atong tan-awon dinhi, gingon dinhi nga tingali nagunahuna ang kadaghanan nga kun anaa may kalisdanan o kapait sa kinabuhi, kita makalingkawas dayon niini. Nasayod kita sa mga sugilanon sa pagkabilanggo. Atong nunao lang sila si Joseph, gibilanggo. Si Daniel, gitambog ngadto sa langob sa mga leon. Ang pagputol sa ulo ni Juan Bautista, sulod sa bilangguan. Ang pagbato kang Esteban, mo'y unang martir sa mga Kristohanon. Ug uban pa nga sama nini, kini tanan laraw sa Dios. Kung atong makita ang saad sa Dios nindot kayo apan ang mga panghitabo kabubuton gihapon sa Dios tungod kay aduna say plano tumong og katuyuan. Ug kung mobalik kita sa saad si Jeremias 29:11, makaingon ta nga daw wala kita magdahom nga mao ni mahitabo tungod kay ngano. Moingon ta wa damha. Ngano man? Tungod kay duna naman tay naa sa atong hunahuna nga atong gusto nga sunod mahitabo. Ug duna tay pagampo sa Ginoo na natay tubag giandam. Ug tagahantag saad sa Ginoo nga maayo ang atong dagan. Wala mo usaad ang Ginoo nga sa atong pagbiyahe hapsay ang iyang gisaan nato nga moabot ta sa ato ang padulngan ngadto sa gingharian sa Dios. Bisag daghang unos bagyos kinabuhi, apan ang Dios kanunay naa kauban kanato. Kasagaran o kalagmita ang kabubuton sa Dios kanunay nga labing maayo apan usahay dili kini ang atong gidahom. Ang atong gidahom sa kunang giingon naana nato daan. Mao na ni atong giunahuna ato pang unhan ang Ginoo. Apan mao ni gingon dinhi ang kabubuton sa Dios kanunay nga labing maayo apan usahay dili kini ang atong gidahom. Tinuod na. Kay ang Dios ra nahibaw kalagmitan sa mga tawo adunay gidahom sa unahan. Ang Diyos ra gyud ang nasayod, anak. Ang Diyos ra ang nasayod sa sunod mahitabo. Wala gayoy bisan usa nato, bisag kinsa nato nga nasayod o masayod sa umabot. Hunana ang sugilanon sa kinabuhi ni Hesus. Dinhi sa kalibutan, dili ba laraw sa Ginoo nga siya dili makalingkawas sa pagdawat sa kupa nga gitagana sa iyaha, nga siya moagi og pag-antos og kasakit bisan pa sa kamatayon ngadto sa krus. Maunay nahitabo ni Ginoong Jesucristo. Apan si Hesus mismo ang dakong ehemplo sa pagampo ug pagdawat niini. Ang pagbuot sa Dios amahan ang matuman. Unsa man nga pagampo atong tan-awon sa Mateo 26 o kapitulo 26 bersikulo 39. Ug sa nanlakaw siya o nakalakaw na siya sa unahan ug diutay siya mihapa ug nagampo. Amahan ko kun mahimo, isaylo kanako kining kupa, apan dili sumala sa akong pagbuot kun dili imo. Nihangyo siya. Pero nahibalo na siya unsay mahitabo. Pero nihangyo siya. Pan ang tumoy ningon siya, dili akong kabubuton kundi imo. Kini dili sayon og dili nagpasabot nga walay pag-antos. Apan hinumdumi ang kabubuton sa Dios kanunay nga labing maayo. Panusahay dili kini atong gidahom.
Mao ni makaingon ta, makahatag kita pangutana. Mituo ka ba nga ang kabubuton sa Dios kanunay nga labing maayo? Labing maayo? Sa Dios maayo, sa atong pagtan-aw dili maayo. Kay wala ta kasabot ug wala ta makakita kung unsa ang sunod nga hitabo ug unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga muguni ta sa saad sa Dios, maayo lang kun ana ta sa kahimtang nga maayo. Apan kun ana ta sa suliran, ana ta sa mga kalisdanan, nawa na ang atong gigunitan. Mga pangutana din ta, ngano man Lord? Nakalimot na ta. So una, gingon din sa ato ang pagtulunan, ang una gipamatud-an ang pagdumala sa Dios sa atong kinabuhi. Ang ikaduha, gipahayag ng kabubuton sa Dios ang labing maayo. So ug labing maayo, wa na gyud mingog labaw pang maayo. Labing maayo, period. So adto kita sa ikatulo, atong tukion kining katulo nga pagtulunan nga ato ang paghisgutan karon. Mao ni ikatulo, gitinguha ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Gitinguha ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Kisa may nagtinguha? Kita kana. Kita mga katawhan sa Dios. Nasayod kita nga ang pagbuot sa Dios og mga plano ug disenyo ug katuyuan unta sa kalibutan dili gayud ang gituman ug ginabuhat karon sa mga tawo. Daghan nagsumpaki, daghan ni supak, daghang nituo pero nawagtang ang ilang pagtuo, daghan nga mga dugay na dinha sa pagpangalagad sa Dios, apan niabot ang panahon nga nahimo na silang mga badlungon. Unsa may mga dili kabubuton sa Dios? Apan hibalo na ang Dios nini. Abortion, diborsyo, rasismo, korupsyon, pagpatay, pagpangawat, pagpanapaw, panglimbong, daghan pa. Mao nga sa atong pagbatbat sa pagampo nga ang iyang kabubuton matuman dinhi sa yuta. Usahay, kutob na lang sa pulong. Ug mabaw na lang kaayo ang atong pagtuo sa atong pagampo. Nagampo kita nini apan sa luyo sa atong nuna, mingon kita, wala na gyud pag-asa. Wala nagyoy paglaom nga mausab pa. Di ba? Nakasuway na mo. Moingon ta nga kining tawhana, grabe na kayo ni, Kristohano ni, karon nagpabadlong, balik na sad pagka-Kristohano, nagpabadlong, usay moingon ta, wala nagyoy pag-asa. Dili ta Dios. Dili ta Ginoo nga nasayod ta nga kanang tawhana, bisag unsa pa na siya ka makasasala nga wala na siya gahini sa Dios. Ug adlaw nga siya maghinulso siya mga sala ug luwason siya sa Ginoo. Panunta sa atong pagampo nini usa ka pangaliyupo o panghangyo o paglaom o pagtinguha nga moabot gayud ang gingharian sa Dios, matuman ang iyang kabubuton sa tibuok kalibutan, sa tanang nasod ug sa tanang katawhan. Mao nay atong pagampo nga atong pangayoon sa Dios. So unsa may atong buhaton? Atong basahon ang 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kini nagingon, kini maayo ug makapahimuot sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas. Nga nagtinguha nga ang tanang tawo maluwas ug makaabot sa kahibalo sa kamatuoran. Unsay gitinguha sa Dios? Unsay pananaw sa Dios sa atong manuluwas nga makapahimuot kaniya nga ang tanang tawo maluwas ug makaabot sa kahibalo ug makahibalo sa kamatuoran. Kinsa may gamiton sa Dios? Dili sana siguro mo gamit ang Dios anang mga bato diha nga dili mo lihok. Apan kita ngayang katawhan, kita ang gisgutan ini. Tungod kay ang tanang tawo nagtinguha nga maluwas ug makaabot sa kabilos kamatuoran unsaon man. Tataw og klaro nga ang atong mabuhat mao ang pagpalapad ug pagkabot sa tanang tawo nga masayod sa kamatuoran aron sila maluwas. Mao kini pamaagi nga ang mga tawo masayod ug makaamgos kamatuoran ug kabubuton sa Dios dinhi sa kalibutan ug unta sila mutuman. Mao ginay pangandoy sa Ginoo, matinumanon ng iyang mga katawhan.
pandaghan kay masupilon, musukol sa Dios. Mubiya sa ilang pagtuo, dili na mutuman sa pagbuot sa Dios. Kini mahingpit nga ang kalibutan isip gingharian sa Dios kung kini mahitabo. Apan ang gingharian sa Dios niabot na, apan dili pa. So mao kini ang pangutana. Kinasing-kasing na itong akong ipangutana kanato, i-apil jud ko nako, umuapil jud ko. Kanusa nato katapusan na himong usa ka saksi sa kamatuoran sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Kanusa ta nahimo nga saksi sa kamatuoran sa kaluwasan pinaagi kang Kristo ngadto sa uban nga wala pa masayod o nasayod o nakabaton niini. Mao na mahinungdanon kayo mga igsuon, mao na nga ang purpose nato dinhi sa kalibutan. Ang mga Kristohanon mao kanay musangyaw, mupaila ug musulti sa mga katawhan nga wala pa makaila sa Dios kun unsa kamaayo ang Dios sa atong kinabuhi, kun unsa ka matinud-anon ang Dios sa iyang mga saad niadtong mga tawo nga wala pa makaila kaniya. Mao na ang bulaton nga unta atong pagabuhaton aron mapalapad nato ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Nga masusama unya ang gingharian sa Dios didto sa langit ug dinhi sa yuta kun maunay atong buhaton. Ang gingharian sa Dios miabot na pandili pa. Tingali ikaw makaingon sa panahon karon lisod kayo. Daghan na kayo kag problema, daghan na kayo tag problema sa atong kaugalingon, sa atong pamilya mismo. Daghan na kay tagi sa gubang nga problema. Wala gayud ako'y panahon sa paghimo ni ana. Pampaminawa ang imong kaugalingon igsuon kung ikaw mosulti usama nga sa ana nga mga pulong unsa may pasabot ni ana. Sa imong pag-ingon nga sa panahon karon lisod man daghan ako problema sa akong kaugalingon wala ko'y mahimo ni ana. Unsa may imong gipasabot? Nagpasabot nga mas labihan pang importante ang imong gingharian kaysa gingharian sa Dios. Kung dili nato nabuhaton, kung daghan kay tag mga alibay, kung daghan kay tag katarungan, nganong dili ta muhimo sa gitudlo kanato sa Dios, sa sugo sa Dios aron makabaton o kamatuoran ang mga tawo nga wala pa makaila kaniya. Ang pasabot ana nga atong gitagaan og dako kayo bili ang atong kaugalingon. Ang atong importante mo ang atong gingharian, dili ang gingharian sa Dios. Unsay gingon sa Mateo 6:10? Biblia. Muabot unta ang imong gingharian. Matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kung kita magampo nini mga igsoon atong hinumduman. Nga una, gipamatud-an ang pagdumala sa Dios sa atong kinabuhi. Ang ikaduha, gipahayag nga ang kabubuton sa Dios ang labing maayo. Ang ikatulo, gitinguha ang gingharian sa Dios dinhi sa yuta. So dunay usa ka sugilanon agig pagtapos sa usa ka Amerikano nga ginganlan siya McDonald. Amot kay parinti ba ka ni McDonald ya kanang balitanan nato diha kuan burger no. Usa ka Amerikano ug usa ka Scottish chaplain kaning pari no. O murag pari. Nga binihag sa German atong panahon sa gubat. Gibulag ang duha ka pundok sa mga Amerikano ug sa mga Briton. British man sila. Giuwang sa usa ka taas nga alambre nga koral. Makita mo anang mga prisuhan nga nasa salida gani nga mga tag-as kay mga alambri no interlink mga baga ra ba kay na matagtagbo matagad daw silang duha mag-abot dito sa koral nganing koral kay interlink ra man na kakita tan pwede ra kita magistoryahan na no magtagbo sa dito sa koral wala masahiri sa mga German nga ang Amerikano aduna day ginama nga radyo ug makakuha siya og mga balita gawas sa bilangguan kay kanang nga klase sa mga prisuhan wa gyud tay kalibutan unsay nahitabo sa gawas
Ang ato ra gyud gitiman-an, pagsubang sa adlaw, pagsahop sa adlaw, mao na ang mga piniriso diha adto silang silda kada sahop sa adlaw kudlit sa bungbong. Kudlit sa bungbong kay maura na ilang mahibaw-an kung unsa ng adlaw, pila na sila ka adlaw, pila na sila ka tuig nga suod sa prisuhan. Pero moingon ka panghitabo sa gawas, wala gina sila koneksyon. Matagtagbo aning duha mga igsoon. Mag-istorya ni sila, no? Ngani si McDonald o kaning chaplain, kaning ang Scottish chaplain, no? Mudala siya balita nga ang gigamit nila na sila yung mga sinultian nga sila rin makasabot. Unya, ang German di gina makasabot. Nakuan nga istorya sa una nga nagsigig istorya wa mo gid kasabot ang German o kanang Sinibuano o Bisaya. Sige ka kamo mga kon ayo naglato sa mga German. Paghuman sa tumoy siyang istorya, human siya kasuko ang German. Rizal, ada sa German. Rai! Oh? Kay Rizal may ilang naibawan. Si Rizal, mo na ilang mga Rizalista na. Gitahod na nila si Rizal. Mao na nga, iniging kong Rizal, wow na ang kuan, mga German. Mao ni silang duha, nagamit kinig pinulungan. Silang duha nga nakasabot apan ang German, wala. No? Dili sa pagdaod German, na German din eh. Siguro joke na to. Usa ka adlaw miabot ang balita surrender ang pinakataas nga command, no? Ang kamanduan sa German misurrender sila og kay natapos na ang gira ang ilang gubat. O kini nga balita gipaambit gayud dayon ni McDonald sa higala katong Briton o katong chaplain katong Scottish, no? O sa paglakaw sa iyang higala, palayo, padulong sa barracks, nga to, balik dito sa mga Briton, siya nakadungog din pagdahunog. Nagdahunog. Pagbayaw, nagsilibrar ang mga tao dito, katong iyang gipahibaw. Grabe sa dahil mo balita ng Amerikanuha, no? Katurang radyo gamay yung gihimo nga. Pahibaw din ha. Pag-abot ito, lipay na sila. Panmilabay pa ang tulo kagabi, una pa nasayod ang mga sundalo sa bilangguan sa maong balita. Huwag gid ay kalibutan ang German, basig nagbinisaya to sila, no? Og sila ni talaw og mibiya og gibiyaan ay man to? Og sila ni talaw og mibiya gibiyaan ng abli ang tanan ng mga ganghaan. Kay ikatulo pa kaadlaw sila nasayod nga wan na day gubat. So kaya wan sila kay wan naman surrender ng mga wan ilahang PNP chief. Wan naman wa siguro PNP so sundaw na ila dito. So ni surrender na pagkaibalo dito sa mga sundawa na nanago, nahadlok na sila. Tungod kay nabalo na gyud sila nga gitagaan na sila og kagawasan kani mga piniriso. Mao na sila nanagan sila ni talaw, mibiya og biyaan nilang abli ang tanan nga mga gangaan sa silda o sa prisuhan. O pagkasunod nga adlaw nakabaton og kagawasan ang mga Amerikano o mga Briton. Pansulod sa tulo ka adlaw una pa sila nakabaton og kagawasan. Sa pagkadawat nila sa mga balita, kini naghimo og kausaban sa ilang pagkinabuhi sa matag adlaw. Nakahimo, nakausaban dako kayo pagkadungog nila sa maayong balita. Bisan pa man sila naa pa sa bilangguan, ang mga binihag malipayon nga maglakaw sa palibot, nga magsinggit ug mag-awit. Napa sila sud sa prisuhan ug nagwarawara sa mga gwardya nga wala pa kaamgo sa nahitabo. Warawara pa lang gwardya, nagsige na rin gwardya. Unsa naman ni sila eh. Pero wala kay balo ang gwardya. Sila naibalo na sa maayong balita. Adunay pagbago sa kinabuhi sa mga binihag, bisan pa ang anaa pa sila sa bilangguan, tungod sa kamatuuran nga ilang nasayran sa ilang nadawat nga maayong balita. Ato makita nga susama kining maong sugilanon sa atong panahon karon. Bisan pa nga ang gingarian sa Dios ana-ana, apan dili pa. Apan nasayod na kita nga humana og natapos na ang gubat. Nagmadaogo na ta diha ni Kristo. Midaog si Jesus ug aduna na kitay kagawasan gikan sa atong mga sala tungod kay gibuntog na niya ang sala pinaagi siyang kamatayon. Kay balo ta. Nahibalo na ta, nagmadaogo na ta. Pero subo palandungon nga napay uban nagsila kapildi. Wa nila hunahuna ang humana gipakamatyan na ni Ginoong Jesucristo aron siya magbadaogon sa pagbuntog sa sala nga naglimin sa tibuok katawhan sa kalibutan. Midaog si Jesus ug aduna na kitay kagawasan.
Ug unta pinaagi ning kamatuoran ug maayong balita magbag-o sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw dinhi sa kalibutan. Ang atong pagkinabuhi nakatutok na unta sa mga butang nga eternidad. Ug bisan pa man nga nagpaabot pa kita sa katumanan sa paghingpit niini, aduna kitay kasiguruhan. Mo nagingon dinhi, ana-ana ang gingharian sa Dios apan dili pa nasayod na tanga na ana. Pero usay mawad-an tag paglaom tungod kay kita gaapura. Naara may bidagang silingan diha nga apura apelyido. Mag-apura ta, magdali ta, una na to ang plano sa Ginoo. Mao na mawad-an tag paglaom. O kita unta puno sa kalipay sa atong kasing-kasing bisan unsa pa man ang sitwasyon nga atong gisagubang o atong masagubang, di ba? Amen ba mga Hesus? Bisan unsa kalisod nga atong gisagubang, labi na gyud panahon na. Sige lang tagbalik ani sa atong wali nga karon panahon na lisod gyud. Kisa may wa maglisod nato. Ang niya dinhi wa gyud maglisod paginhawa nga mura gina dinhi. Pero moingon ta sa atong kahimtang karon sa atong panglihok, sa atong panghita, sa bisan unsa. Grasya sa Ginoo. Nga bisan sa kalisod anaa siya. Ug samtang kita nagpaabot, kita nagampo. Gingon diha sa Mateo 6:10. Muabot unta ang imong gingharian, matuman unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Mauna ang pagampo mga igsoon nga ato makita dinha sa itong gitawag og Our Father. Usara na siya, duhara na siya kalinya. Pan kun atong kani atong gituki pandako di ay kaayo og kahulugan. Kung atong sabtan kun unsa kabug-at kining klases pagampo giyano ra na nato. Labi na gyud sa unang ako manabtan akilawon ko lang na. Kanang mga pangadji ngayon ana. Pero wa ta kay balod ay nga dako kay kahulugan ang matag linya sa maong pagampo. Matod pa ni Ray Pritchard, pinagi nini nga pagampo, kining pagampo yang giingon. Gipahimutang kini niya sa ingon ini. Ginoo, moabot unta ang imong gingharian. Matuman unta ang imong pagbuot sa ako kinabuhi ug sa among kinabuhi. Walay kapin, walay kulang, walay lain. Amen. Magampo ta, mga igsoon. Langit nung Amahan, salamat sa mensahe nga manggihatag nining kapunon, Lord. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay nagpahimatngon kanamo Ginoo nga ana-ana ang imong gingharian apan dili pa tungod kay ang katumanan anaan ni Ginoong Hesukristo siyang pagbalik. Salamat Ginoo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mo'y hatag kanamo o kagawasan pinaagi siyang kamatayon. Tagay kami Ginoo o Dios ug panghuna-huna Ginoo Lord God diha sa imong gingharian. Kay kami nasayod na nga ikaw nagmadaugo na. Kami nagmadaugo na diha kanimo Ginoo Dios. Ug salamat Ginoo sa imong paggiya. Pinaagi sa imong mga pagtulunan nga mong nakutlo nining kapunon Ginoo. Amo kang gipasalamatan, amo kang gidayeg Ginoo God. Imo lamang ang himaya Ginoo nining tanan namong ginahimo. Kining imong buluhaton Ginoo God Lord. Walay makababag bisakin sa pangapwersa dinhi sa kalibutan Ginoo. Tungod kay ikaw magapadayon, kami magapadayon diha kanimo Ginoo Dios ug. Busa man tagay kami kusog, tagay kami kadasig, kaisog Ginoo God. Liguna nga among pagtuo, among espiritu hiusaha diha kanimo Ginoo Dios. Salamat nining tanan Ginoo. Dalaygon ka sa ulay katapusan, Ama.